Terminal sa Sugbo andam na sa pagdagsa sa mga tao nga mamauli sa ilang mga probinsya sa umaabot nga kalag-kalag. Ani ang report. Suma ni Carmen Quijano ang manager sa North ug South Bus Terminal sa Sugbo nga nakahanay ng tanan sa pag-atiman sa bulog sa mga tao nga moagi sa ilang mga terminal. Kini ilabi na nga mas modaghan karon ang mga tao sanglit na balik naman ang klase ug normal na usab ang trabaho sa mga tao. Gani ibana-bana nini nga maabot sa 40,000 ka mga tao ang moagi sa mga terminal atol sa peak days. Gawa sa higpit nga seguridad gipaniguro usab ni Quijano nga adunay igong bus nga masakyan ang mga tao nga mobiyahe sulod sa 24 oras. I announce all drivers and conductor no pickup of passenger outside the premises sa terminal. Kay kana rabang gobernador og unsay tumanon yun. So gyud para dili bata na dili way aksidente. Samtang mipasidaan ang terminal manager sa mga pasahero nga magdala sa ilang mga hayop sama sa iring ug iro nga kinahanglan musunod sa patakaran alang sa luwas nga pagbiyahe. Og wa manggali na kuan gali, wa manggali na sila ka ng cage, please. Dayapirin ang inyong iro. Niya butang igusal kay mamaak o niya na. Yakibaw mong kita bisan kanang mga iro bisan asa man na mangihi. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.